Mayong gabi inausab nga kanining tanan, dalaygon ang Dios ni ining tagnaa nakahimo na usab kita sa pag duol ngadto kaniya. I hope nga malipayon usab kamo diha sa paglantaw ning ato ang pagsibya nining tagna sa kagabion. Well, alang sa atong mga igsoong higala nga naka-tune in na karon sa inyohang mga gadget diha, ha, ang inyong mga cellphone, laptop, unsa ba ka ang inyong gigamit alang lang sa paglantaw ni atong programa. Mayong pagpaminaw nga kanining tanan gikan sa gawas sa Pilipinas mayong buntag nga kaninyo og dinhi sa Luzon, Visayas, Mindanao mayong gabi. Well, sa di pa tamo adto sa unahan ato ang imbita na usab ang balang espiritu may magagiya kanato sa tong panagatuon ining takna sa kagabion. Magampo ta igsoon. Amahan nga langit nun, dili kayo namo matukib among kalipay sa pagpasalamat nga kanimo tungod sa imong pagkamaayo. Nga hangtod ining mga taknaan nakahimo kami sa paginhawa o nakahimo kami sa pagduol nga naganimo. Usa kami sa imong magkalipay kinong Dios ining takna. Pasabta kami sa mga butang nga maoy makagiha kanamo og maoy maghatag kanamo pang-andam sa among tagsa ka kinabuhi samtang kami nagapaabot sa kaduhan nimong pagbalik. Lauman namo kini Ginoong Dios. Among dawaton ang tanan nga imong ihatag ug usab nagalaom kami nga pinaagi kanimo makabaton kami niining tanan. Among isalig sa ngalan ni Ginoong Hesus among bugtong nga manluluwas. Amen. Bueno, mga kahigalaan, mga pinangga nga nagasubaybay sa ato ang channel. Daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe o usab sa inyong pag-like o usab sa inyo usab na pag-comments alang sa atong programa. Malipayon kita nga ato ang nakita atong nabasa ang inyong mga comments o ang Ginoo lang kayo imubalos usab nga kaninyo. Well, anhin na kita sa atong programa mga kaigsuonan o ato ning tagagpagtagad kining programa nato niining matahom sa kagabion o kini ato gayo kanunay nga makit-an ang atong uluhan sa atong programa sa whole nga pag program nato hangtod sa mahuman kini ato lang yung hinumduman nga kung aduna kapay kinabuhi aduna kapay paglaom. Igso higala nining matahom nga kagabion mao ni ato ang tagaagpagtagad. Bible prophecy symbols. Tungod kay ikaw ug ako niadtong nangaging gabi atong nisgutan ang kaning mananap nga mapintas, ang marka sa mapintas nga mananap. Mao ni nga mo study ta karon og mga Bible prophecy aron atong makuha og unsa kining marka sa mapintas nga mananap. Atong hinuktukan nga dinhi atong masuta og unsa ang kamatuoran nganong naingon ini ang sistema nato karon. Apan sa dili pa mga kaigsunan, maminaw na kita og usa ka awit. Ania ang awit.
panahon sa pagbisita sa nangawala. Nagahin ba ka og panahon sa pagbisita sa nangawala mga igsunan? Kaninduta sa kanta nga sa diin nagapahinumdum kanato nga sa atong kapanahonan karon dili lang gayud kay tiaw-tiaw ang atong pagkinabuhi kundi ugon sa atong nahibal-an ato kanang i-share para sa kaayuhan sa tanan mga kaigsuonan. Okay, so niining taknaadi na kita magdugay tungod kay ang atong oras dali lang mahuman ning ato ang programa kay oras ra magini mga kaigsuonan higala og dinhi atong nakita ang Bible prophecy symbols ato kining tagagpagtagad kung naa kamoy balaang Biblia o kahaba ballpen lapis o papel pwede ninyo isulat ang mga pahinumdom nga naa sa balang kasulatan mga teksto aron inyo usab masubli inyong mabasa so pananglitan og mawala kini sa inyong cellphone ang ato ang ang ato ang mga pahinumdom. Dinhi mga kigsunan sa Revelation 17 verse 15. Ang dagat diha nagsimbolo kana og katawhan kita. Unya sa Jeremiah 49 mga bersikulo 36 ug 37 ang hangin diha nagsimbolo kana siya og war. Digmaan, away. Sa Daniel 7 bersikulo 19 or 17 mao kini ang gitawag natong halimaw o mapintas nga mananap. Mao ni gingharian sa mapintas nga mananap. Atong hinumduman mga kaigsoon nagigala nga kini magapahinumdom kanato. Dinhi sa Daniel 2 mo study ta karon sa chapter 7 aron atong mahinuklugan. Actually ang Daniel 7 o ang Daniel chapter 2 kini siya adunay pararias kung imong tagagpagtagad. Now dinhi sa Daniel City para atong makuha ang atong mga pangagpas sa mga panghunahuna karon ug atong matama dinhi sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 2 matud pa dinhi si Daniel misulti og miingon ako nakakita sa akong pananahon sa gabi ug ani karon ang upat nga mga hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat. Mga kaigsunan, unsa ganitong hangin mga kaigsunan? Matod pa dinhi ang upat nga mga hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat. Unsa ganitong hangin? Ato sa nga lantahon aron atong masayran. Unsa ganitong hangin? Mga kaigsunan, war. Okay? So, niya dinhi mga kaigsunan o mga kahigalaan. Ang atong nabasahan, ang upat nga mga hangin sa dagat, mingkutaw sa dakong dagat. Okay? Unsa man tong dagat gani mga kaigsunan o higala? Ang hangin meaning war. Unsa tong dagat katawhan. So kaning hangin dire gamo ang digmaan away, giaway niya ang unsaman ang mga katawhan. So ikaw ug ako kini mga kaigsunan ug mga kahigalaan. Now, dinhi atong masuta ug makita sa Daniel chapter 7 verse 3. Padayon ta sa pagbasa. Dinhi matud pa dinhi mga kaigsunan og minggula gikan sa dagat ang upat ka mga dagkong mananap nga nagkalain-lain ang usa ug usa. Mao ni ang upat. Usa to didto mga igsunan, upat nga hangin nya mikutaw sa dagat. Dinhi mga kaigsunan ni ana ang upat. Mao ni ang atong tagaagpagtagad mga kaigsunan. Padayon ta sa pagbasa. Padayon ta sa pagbasa aron atong masuta. Verse 4. Ang nahauna sama sa usa ka leon ug may mga pako sa agila. Nakita ko hangtod nga ang mga pako niya giibot og kini gialsa gikan sa yuta og gipatindog sa duha katiil sama sa usa ka tawo og ang usa ka kasing-kasing sa tawo gihatag niini. Ang una nga mananap mga kaigsunan nga nigula diya sa dagat kini actually dili ni mananap unsa gani ni katawhan.
no? Atong inumduman. So dili gayud ni siya simbolikal kini, simbolo kini magigsunan aron atong masabtan. Una nga minggula, parehas sa lihon. Unya naay pakpak. Mao kini mga kigsunan. Og kini siya nagahari ni adtong mga tuig 605 hangtod sa 539 BC. Mao ni gitawag og Babylon, ang una nga mananap. Dinhi mga kigsunan, padayon ta. Sa bersikulo 5, matud pa niya dinhi, og ania karon ang laing mananap ang ikaduha. Ani ata si ikaduha. Sama sa usa ka uso og mibangon sa usa niya kalikod og dihay tutulo ka mga gusok sa iyang baba taliwala sa iyang mga ngipon og sa ingon ni ana sila ming ingon kaniya, bumangon ka, lamyon mo ang daghang unod. Mauni delikado mga kaigsuonan og mga kahigalaan. Ikaduha kini, kung inyong nakita, di basta-basta. Padayunon nato sa pagbasa pagayon. Dinhi ang ikaduha nga mananap nga migula sa dagat, mga kaigsuonan. Dinhi kini naghari sa tuig 539 paingon sa 331 BC. Now, mao kini ang pananahon diya sa Daniel 2 nga ang ikaduha mo ang Medo Persia. Kung imo ining isubli. Okay? Ni adtong sa wala nakabasa og ni adtong sa nakabasa na mga kaigsuonan kigala. Mao kani atong gitandi ang kapitulo 2 sa kapitulo 7 sa Daniel. Kay ni adinhi mga kaigsuonan ang gitawag natog mga dagway nga maoy naghulagway sa kamatuoran. Anhita mga kaigsuonan o mga kahigalaan sa sunod. Dinhi, sa human niini, nakita ko ang lain na usab ug ani karon ingon sa usa ka leopardo nga diha sa iyang buko-buko ang upat ka mga pako. Sa usa ka langgam ang mananap may upat usab ka mga ulo ug ang dominyo gihatag kaniya. Mao ni naghari mga kaigsuonan. Sa diha ang Babylonia gilumpag sa Persia, kani siya usab ang nagahari na usab mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Ang Gresya ni adtong tuig 331 hangtod sa 168 BC. Mao kini ang mga katuigan nga sa diin ilang gigugol sa ilang pagkahari kaniadto. Og niya ang iyahang under niini nga mananap nga atong nakit-an. Adunay upat ka mga general nga army ni Alexander. Si Cassander, Lysimachus, Ptolemy, ug Seleucus. Kining upat ka mga ulo nagasimbolo kini sa upat ka mga soldado, upat ka mga generals ni Alexander. Og mao kini si Cassander, Lysimachus, Ptolemy, og Seleucus. Og kini mga kaigsuonan, daghan na natong nakahibalo niini. Kini nga history maoy nagpamatuod sa kamatuoran ug sa dili kamatuoran nga maoy gisunod sa kadaghanan. Sa Daniel 7 versikulo 6 atong padayonon sa pagbasa. Matod pa niya dinhi mga kaigsuonan. Sa tapos niini, nakita ko sa mga pananahon sa kagabhion ug ani karon ang ikaupat ka mananap makahadlok og mabangis og hilabihan gayud pagkakusganon og kini may dagkong mga ngipon nga puthaw siya milamoy og mikunis-kunis og miyatak sa salin sa iyang mga tiil og kinilahi sa tanang mananap nga nanghiuna kaniya og kini may napulo ka mga sungay. Delikado ni ang ikaupat mga kaigsuon nagigala. May napulo ka mga sungay og mao kining atong nakita karon ang ikaupat nga mananap. Mao ni pinakabanggiitan dinhi sa atong gibasa karon.
og tungod kay ang Gresya gipirdi na usab niining gitawag Roma. Kaning atong nakit-an nga ikaupat mao kini ang Roma. Ni adtong 168 BC hangtod sa 476 AD. Og kini mga kaigsuonan diha namugna si Constantino sa Roma, nahimo siyang gobernador sa Roma. Og ang nagsunod ni Constantino, mga kaigsuonan, kay kumo si Constantino naa sa Roma, siya ang gobernador, ang tanan nga nagsunod ni Constantino hangtod karon under gihapon sa Roma. We like it or not, makita, tinaw ug tataw sa atong kapanahonan karon nga nagdagsang kining pagtulunan. Okay? Og atong nakita ang napulo ka mga sungay mao ni gisimbolohan og pulo usab ka mga gingharian ni ining kalibutana. Og kini magapadayon sa ilang paghari hangtod ni sa second coming of Jesus Christ. Hangtod ni sa pag-abot sa ato ang gipaabot nga mao si Kristo. Muna nga magbantay ta karon. Kay og di ta nakasunod sa atong Ginoo, gisunod nato ang Romanhon nga pagkinabuhi. Gisunod nato si Constantino nga iyang gitudlo hangtod gayod sa matapos ang kalibutan. Di magyud ni nato mapigilan, di ni nato mapungan kay nganuman nahisulat sa balaang kasulatan. Ikaw ug ako gikinahanglan nga ato ang tun-an ang kamatuodan. Di nato iklos ang atong hunahuna. Di nato sirad-an ang atong hunahuna aron nga daghan pa natong madugang sa atong mga memory card sa atong ulo. Natay memory card mga kigsunan sa ato ang ulo. Dinhi sa Daniel 2 o sa Daniel 7 atong makita ang mga hulagway nga sa diin matuod gayod hangtod sa atong kapanahonan karon. Mao kini ang mga simbolo nga ikaw ug ako gikinahanglan nga atong mahibaluan aron mahibaluan usab nato ang kamatuoran. Sa bersikulo 8 diya sa Daniel kapitulo 7, matud pa niya dinhi, ako nagtulot timbang mahitungod sa mga sungay ug ani karon may migula kanila nga laing sungay nga diutay nga sa atubangan niini ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot ug ani karon niining sungaya dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tao ug usa ka baba nga nagpamulong dagkong mga butang. Igsug higala kining isa ka gamayng sungay nitubo ug iyang gilumpag ang tulo ka sungay, meaning tulo ka gingharian. Ug siya'y nagpamuno sa tulo ka gingharian ug mao kining atong mabasa didi gamayng sungay ug adunay unsa? Adunay mata. Amo ni delikado mga kigsuonan. Migula kaniya nga laing sungay nga gamay kaayo mga kaigsuonan og ato ning padayonon aron atong makit-an kaning mata niini mga kaigsuonan. Nibunot ang tulo og siya nitindog og tuod man mga kaigsuonan higala mao ni gitawag og the little horn. Kung ikaw naka-eskwela sa Daniel and Revelation, mga kaigsuonan sa ato ang balaang kasulatan na ay gitawag little horn og mao ni gamayng sungay nga atong gi-studyhan karon. Mao na nga dinhi sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 25 ni anay gitagna dinhi og sumala sa sugilanon kadtong gamay nga sungay mao kadto ang niusab. Sumala sa Biblia og siya misulti dinhi sa balang kasulatan sa dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamot og magapaluya sa mga balaan sa halangdon uyamot og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan og siya og sa katungod sa usa ka panahon. Mao ni hinumduman nato. Og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Mga kaigsuon naghigala, gitagna na kining daan nga naay magausab sa kasuguan sa Dios. Og tuod man karon
niabot sa atong kapanahunan kadaghan na gayong di motuo sa pagtulunan sa Ginoo. Ikaduhang Tesalonica 2 mga bersikulo 3 hangtod sa 4, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay ang maong adlaw dili mo abot ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug pagtungha sa tahong yawanon nga gitagana alang sa impierno. Mga kaigsuon higala, naa magoy impierno, mauna nga naapoy gitagana alang sa impierno, naapoy gitagana alang sa langit. Di man ni nato mapugngan kay naa magod sa Biblia, matuman ug matuman gayud ang tanang nakasulat sa Biblia nga maoy kamatuoran. So pa ko niya matud pa dinhi ang tanan nga gipakadios o gipakabalaan sa taho, magpalabaw siya sa tanan og mulingkod sa templo sa Dios og muangkon nga siya Dios. Mga kaigsuon naghigala, kadtong nag-usab sa pulong sa Ginoo, maotoy nag-angkon nga siya Dios. Delikado ni mga kaigsuon naghigala. Delikado. Pero naagihapon mga tao nga bisag sunugon pa sa kalayo magpakamatay aron lang sa pagtuo sa Ginoo nga ang Ginoo maoy muluwas kanato. Naay mga katawhan nagpakamatay alang gayud sa Ginoo. Naay mga tawo nga bisan pa og sunugon, bisan pag ipako, basta ang alagaron mao ang Ginoo og mauni sa una nga panahon. Dili man tanan mga pipila nga atong makit-an sa balaang kasulatan nga nagpakamatay alang gayud sa Ginoo. Og ang church mga kaimanghudan o ang katawhan nagkabayo na karon sa gobyerno. Ang atong gobyerno mauna ni karoy pinakaunsaman. Pinagayod ka halangdon. Kay moingon ang gobyerno gani nga mutaod ta og mas, magmas gayud kita labi na sa pandemya na panahon. Mag-ingon gani ang gobyerno nga naata sa balay, naara gyud sa balay. Maunay dili nato kalikayan mga kaigsunan og mga kahigalaan. Okay? I hope malipayon kita nga ato kining nakit-an og atong nabaton. Pinadayag 3 bersikulo 18. Matud pa niya dinhi sa labtunon kini. Ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini 666, 6. Kaning mapintas nga mananap gisimbolohan dili di ay ni kay mananap kun dili tawo. Ang numero niini mga kigisunan unsay numero 6. Igsoog higala, I hope nga ato ning nasabtan. Nga og wala ta sa Ginoo, kini nga pagtulunan, maangkon gayud nato kining gitawag mapintas nga mananap. Ang numero ra ba niini? Numero niini mga kaigsuonan, gisimboluhan sa usa ka tawo. Meaning kining atong nabasa sa pinadayag 13:18, dili kini sa mananap kundi sa tawo. Ikaw ug ako, mga kaigalaan, anak sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga matatakanta sa mapintas nga mananap. Atong hinumduman, sa di pa nato tagaan og pagtagad ang mapintas nga mananap mga kaigsuonan nga ato karong tukion, maminaw una kita og pinasahi nga awit.
Lagad na karon. Maunay gusto sa Ginoo, mga lagad na ta. Well, padayon ta, igsoon. Ato ning tagaag pagtagad kay ang simbolo, numero sa mapintas nga mananap, simbolo sa tao. Mao ni mga kagalaan atong tagaag pagtagad. Ato ning kuwaon ang number ni ining pangalan, Vicarious Filii. Meaning ang Vicar, the Son of God. No, meaning puli sa Ginoo. Kini nga pangalan siguro daghan na kitang nakakaton ini sa atong magigsuon higala nga naminaw karon. Kini usa ka pagtulon-an nga sa diin para makuha nato ang naa sa Daniel 7 nga ato ang gitagag pagtagad ining takna sa kagabhion. Ato ning bilangon sa numerical number mga kaigsuonan. VICERIUSFILELIDEI. Ato ning tagag pagtagad ang mga number aron makuha nato mga kaigsuon higala. Ang vicarious niya 5 1 100 00 150 ang total ni ini mga kaigsuonan 112. Ang sunod, Philly. Okay? Niya ang total, 53. Og ang D, mga kaigsuunan, ang total, 501. Og ato ning itotal mga kaigsuunan ug mga kagalaan, makuha gayud nato ang numero nga makita nato sa Revelation 13, versikulo 18. I hope nga kining study ato ning idugang sa atong mga memory, mga kaigsuon naghigala. Ug unsa ang kamatuoran, tagaan natog pagtagad mintras buhi pa po kita. Okay? Sa pinadayag 13:16, ug ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabus, mga ulipon og mga tahong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Mga kaigsuonan, nilokop sa tibuok kalibutan labaw sa tanan sa atong kapanahunan karon. Nga daghan na gayong nagsunod niini. Daghanang namarkahan niini mga kaigsuonan. Asa man gimarka? Sa kamot ug sa agtang. Kanang sa kamot mga kaigsuonan, maunay atong ginabuhat sa uro adlaw. Munay atong ginahimo sa tanang panahon sa atong pagkinabuhi. Dili na kay marka nga gibutang sa atong kamot kundi ang atong ginahimo sa kada adlaw. Kanang sa agtang mauna ang naa sa ato ang gihuna-huna. Ug unsa ang atong gihuna-huna ug dautan gani atong huna-huna mao ni siya. Og dautan gani atong gihuna-huna mao ni marka sa mapintas nga mananap. Dili ni kaibutang sa atong agtang ilansang unsa ba ka ibutang dili. Kaning atong huna-huna. Ug atong huna-huna nag-unsa ta? Naghimo tag ato wa nato gisunod ang Ginoo, meaning dili kita iya sa Ginoo. So og dili kita iya sa Ginoo mga kaigsuonan, ang marka nato mao kini ang atong gistudihan karon. Ang atong ginahimo kada adlaw wa ta mosunod sa Ginoo, mao ni marka nato. So atong hinuktukan mintras buhi pa kita. Ang pinadayag 7 bersikulo 3 gipahinumduman usab kita nga ang Dios matud pa dinhi nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimrihan diha sa ilang mga agtang. Mga kaigsuonan, naay natimrihan sa Ginoo, naapoy natimrihan sa mapintas nga mananap. Muna nga sa atong kinabuhi karon na ay nagapadayon sa pagsunod sa Ginoo, na apoy wala nagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Og ang marka mga kaigsuonan dinhi atong makita, muni marka sa Ginoo, alang nimo og alang kanako.
iya kitang katawhan. Ezekiel 20:20. Og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo. Igsuon, kung nagbantay tan ining adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo, timaan kini nga ikaw ug ako iya sa Ginoo. Nagpasabot nga mao ni tatak nga iya sa Ginoo. Numero unsa man ni? Numero 7. The cell of God, the Sabbath. Kaya ang ikapitong adlaw mauman ang Sabat sa Ginoo, dili sa tao. Dili sa Adventista kun dili sa ato gayud nga Ginoo. No? Dili sa mga Adventista, dili sa mga katawhan o nano na religion kundi iya gayud sa Ginoo. Mga kaigsuonan, ang atong relihiyon dili makaluwas nato. Tinuod na ang makaluwas si Jesucristo. So angay nato sundon si Jesucristo hangtod sa katapusan sa ato ang kinabuhi. Sa pinadayag 14:9 hangtod og 10. Matod pa dinhi. Og misunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog kun adunay mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og pamarka sa iyang agtang o sa iyang kamot, siya usab magainom sa bino sa kapungot sa Dios nga pagatagayon nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kasuko, ug siya pagasakiton pinaagi sa kalayo ug asopri diha sa atubangan sa mga balaang manulunda ug sa atubangan sa kordero. Mga kaigsuon naghigala, gikinahanglan tang mosunod sa Ginoo. Kay og dili gani ang atong gisunod iya gayod niining kalibutan, ug matud pa sa pagbalik sa Ginoo, mao kani iyang ipainom kanato. Perting paita, labaw na ng atong nailhan nga impierno, diha gyud ta padulong igsuon. Sa bersikulo 15 diha sa pinadayag kapitulo 13, matud pa dinhi mga kaigsuonan og mga kahigalaan. Og gitugot niya ang paghatag o gininhawa ngadto sa larawan sa mapintas nga mananap, nga tungod niini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti o sa pagpatay ni adtong mga dili mosimba sa larawan sa mapintas nga mananap. Mga kaigsuonan o mga kaigalaan, kining pahinumdom usa ka pahinumdom. Pwede dawaton, pwede dili. Pero ang gusto sa Ginoo, dawaton nato. Those who keep God's commandments do not receive the mark of the beast. Mauni atong gistadihan ni adtong nangaging gabi nga atong gitun-an karon. Those who do not keep God's commandments do receive the mark of the beast. Og di tagani mosunod sa Ginoo sa laktod nga pagkaistorya, makabaton kita og marka sa mapintas nga mananap nga mao ang tulo ka size. Og kini dili kay imarka sa atong agtang nga literal kundi simbolik kini. Mao ang atong gihuna-huna nga wa nay sugo, wala na tanan, mao nay gihuna-huna nato. Ug kaning sa atong kamot mga kaigsuonan, gimarka sa kamot, mao ning atong ginahimo kada adlaw nga dili maayo. Igsuog higala, ang Dios mao tag-iyas tanan, muna nga siya usab nasayod sa tanan. Siya nakahibalo og unsay atong himuon, siya nakahibalo og unsay atong sundon. Mao nga gipahinumduman gayud kita aron sa iyang pagbalik walay usa kanato mapili niining kalibutana. Diha sa Deuteronomio 17 bersikulo 3. Og miadto og mialagad sa laing mga dios og misimba kanila kun sa adlaw nga wala ko isugo. Mga kaigsuonan, wa magipagsugo gud ni anang unang adlaw nga simbahon nato. Wa nagsugo ang Ginoo. Ang iyang gisugo kaning ikapitong adlaw, mauna nga ang ikapitong adlaw ug mahimo kitang tanan muyukbo gayud sa Ginoo. Dili ta muyukbo sa Adventista, di ta muyukbo sa mga pastor kundi atong yukbuan ang Ginoo. Tinuod ni mga kaigsuonan, higala og mga silingan, mga minahal kong mga taga-subaybay. I hope nga ato ning ma-apply sa atong kinabuhi mintras buhi pa kita. Kaya delikado mga kaigsuonan nga di ta makasunod kaniya, mamatay lang ta nga wa ta kaniya wa tay paglaom. Ang Marcos 7 bersikulo 7 unsay giingon kun
namatay ta nga di ta iya sa Ginoo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang gipaka doktrina ng kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Kung wa gani ta ni simba sa atong Ginoo, lahi ang ato ang Ginoo, pero sa atong kapanahonan karon nakaila og Ginoo pero ang gisimba dili na mao, dili na ang Ginoo nga nailhan. No? Ngano mang makaingon man tang dili na ang Ginoong nailhan, kay ang atong gibuhat di naman mao. Ug nakaila ta sa Ginoo, ang atong gibuhat ang iya pod sa Ginoo. Mao nay pinakaanindot mga kigsuonan. Pinadayag 18 bersikulo 4, ngunya nadungog ko ang tingog nga nag-ingon. Muni pahinumdom nimo og kanako. Gumula kamo mga tao ko aron dili kamo makaapil sa iyang mga kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Unsa may hampak sa Ginoo? Ya? So yung mga hampak sa Ginoo, di basta-basta. Kaya ang hampak sa Ginoo unya maglutaw-lutaw gayud sa linaw nga kalayo. Maugid nay konklusyon mga kaigsuonan o padulngan nining pahinumdom sa Ginoo nga dili nato dawaton. Mateo 10:28, og ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impierno. Mao ni atong kahadlukan, kinsa may atong kahadlukan ang Ginoo. Dili kining atong mga leaders. Kay ngano man ang atong mga leaders taho ra. Ang atong kahadlukan gayud ang naglalang ug naghatag usab natog kinabuhi. Mao ni angay natong kahadlukan. Bahalag maunsa ta niining kalibutan kun iya ta sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo nga banahon gihapon kita unya sa iyang pagbalik. Ang pahinumdom usab ni Josue alang nimo ug alang kanako sa chapter 24 verse 15, apan alang kanako ug sa akong balay kami magaalagad kang Jehova. Igsog higala, I hope nga ato ning nasabtan nga kining kamatuoran gikinahanglan atong i-apply sa atong kinabuhi mintras buhi pa kita. Unsa may ato ang guide? Ang Biblia. Dili si pastor. No, ang Biblia mo'y atong guide. Dili si padre, kundi ang atong guide sa kamatuoran mao gayud ang Biblia. Dili ang tradisyon sa atong mga lulog, mga lola. Igsog higala ning takna sa kagabion, di na gid motugot ang atong oras. Apan sa di pa ta mo tick off ning ato ang programa, maminaw una kita og usa ka awit. Ang kinabuhi dili masabtan niining kalibutan napuno sa mga tanghaga makalibog o dili masabtan ang hinungdan nganong may dako nga suliran nganong napasan sa bug
ko. Bagyo Gonos atong nagiantos ang pagtuuta ulayon maniya pinaagi sa Bagyo Gonos ang imong paglaom kung tilang igsuon human sa kasakit muhulong na munos human sa bagyo may kalinaw na Bagyo Gonos atong nagiantos ang pagtuuta ulayon maniya pinaagi sa Bagyo Gonos ang imong paglaom kung tilang isuon human sa kasakit muhulong na munos human sa bagyo may kalinaw na human sa bagyo may kalinaw na human sa bagyo may kalinaw na Kagalaan, dalaygon o Dios ikaw sa tanang nga panahon, labaw sa tanan ang among natunaan nga kamatuoran, kabay ikaw magagiha kadto sa amo ang hunahuna kasing-kasing, ng among nadunggan magapabilin sa among hunahuna o kasing-kasing usaba, mintras buhi pa kami ni ining kalibutana. Tabangan lamang kami Ginoong Dios among pagkatawhanon, kay dili kini namo mahimo kung wala ikaw sa among kinabuhi. Tabangang makiksuonan nga nagapaminaw, ang ilang panimalay nga gibiyaan, alang lang kayod sa pagpaminaw, paglantaw sa mga pulong nga gikan kanimo. Ikaw giya sa ilang panimalay, maghatag og kalinaw, maghatag kanila ug maayong panglawas kanunay kauban kanamo nga sa diin kami tanan makahimo sa pagsunod kanimo kun mamaayo ang amo nga lawas. Ginoong Dios, wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Busa kanunay kami nagaduol diha kanimo ug among gilauman nga ang tanan namong pangandoy among maangkon pinaagi gayud sa imong tabang kanamo. Ang among handom Ginoong Dios nga sa imong pagbalik kami makauban. Tabanga ang matag usa kanamo gikan sa mga kabataan hangtod kanamong dagko nga sa imong pagbalik kami tanan makauban kanimo. Amo ning lauman nga madawat isalig namo diha kanimo tungod lamang sa ngalan ni Jesus among bugtong manluluwas. Amen. Boy no mga kaigsuonan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagsubaybay ni atong programa. Kini inyong ubos og suod nga higala, Pastor Danilo Susano, magaingon na lamang kaninyo nga samtang aduna pa kitay kinabuhi, aduna pa kitay paglaom. Ang Dios magapanalangin maayong gabi kanatong tanan.